Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong ni Marua. Unya na ang imong kalingon. Kinahanglan nga may bawta kunon sa naitabo din sa ilawom si Tanil. Uy, Uy, lo. Ngano kalit man lang kami hon, no? Elchin, awa ka nang naa sa taog. Si Marla ka na. Si Marla yun. Atong duolo, noy. Marla. Ayaw ko na sige ka pa. Ha? Pero lo, mura ba ni siya wa na maginhawa? Siya. Uy, mau ba? Ikapa ko nung iyang pulso. Marla? Lo, wa na magpitik yung pulso, lo. O siya. Ngano, naingon na siya ini, lo. Luspot kay siya, ug bugnaw na. Patay naman tingali ni siya, lo, oy. Ato ning tatlo sa ibabaw. Elchin, kasiyot lang. Tanaw ka. Ang kalabirang wayo ka nang naa sa labisa. Tuod. Pero, unya na nato siya, Ate Manolo, oy. Unahon to sa Marla. Basig matabang pa ni. Pero mas importante kini kalabirang wayo. Kay gida kini din magbalik ni Marua. Buti pasabot ka doon na si plano alang niya. Oh, karo na kayo. Kaya na buhion. Kung kinsa man ang numid nga yung giingon, kung tinuod man ang demonyo. Dili mahimo nga mabuhi ang maong kalabira. Unya, lo. Unahon sa lagi na to sa Marla, lo. Tabangi ko kalsa niya. Pero ang kalabirang wayo, kinalang madasab nato siya. May naunanaan ko. Sa ba kanyang gibuhat mo? Kuhaan og duha ka tiil kini kalabira. Aron ini magkalakaw. Uy, Nakuha na nako duha ka tiil ang kalabira. Dali na, ato na dalo sa taas si Marla. Noy! Uy, malisampit ako. Neng! Paano ka, Noy? Si Eljan, siya karon. Eljan! Ikaw ba nagsampit? Oh, uy, si Marla ka na imong gialsa. Oh, Noy! Wala siya palimuot. Oh, Kinalang ato siya tabangan, Noy. Matabang na to siya. Dali, Noy. dili. Kabugnaw na ni Marla. Mura naman siyang patay. Oh, Marla! Anak! ano makasiguro nga buhay na siya. Kinalang ipatanaw na siya, doktor. Akong himulsuhan pag-usab ha. Igonit sa ko ining tiil sa kalabira, Noy. Uy, anong naamag ka na? Ambi! Uy! Ambi! Ako dako man. Naaka na sana. Isod nagbag nga. Pwede na natong dadunlo. Isod na. Mauna ko kung nasa niibutang. Eljan, tabangin ko ninyo. Dadun ta sa doktor si Marla. Dato na to siya ang hospital, Noy. Hala, oy. Hay naman ni si Gabriel, oy. Siya mo tayo angay nga mo drive ng jeep. Aron mada sa hospital si Marla. Ay na pag-unaon kang Gabriel. Eljan, wala na siya din eh. Busa, maningguhan na lang taga-ato. Nabala ka ko sa akong mabuhay. Usam sa nagnaasin mo na, lo, oy. Ako, kung ako yung pabasahon sa lihok ni Gabriel, yatong usang adlaw, mura siya nagdamgo nga, naglakaw. Uli po siya sa gawin si demonyo, kinalang makuha siya. Ato na unahon si Marla. Gusto sab ka man eh. Kinahanglan unahon ng imong anak. O kung mahatod ko na kamo sa ospital, mabalik ako sa kahoyan. Kaya ako subayon ang gilubong ni Gabriel kung unsa yun eh. Kita nang mususin eh. Lo, hay man mo gitaguan ang tiil sa kalabirang YO, ha? Diya sa kong Joel Bag. Ako niyang gitanggal. Unsa?
Nagdadaka ng tiil si Kalabira. Ani. Nanasad ka. Nanasad ka. Huwag ka na matingan, mas kasiguro kung akong mabuhi man ang demonyo. Wa sa'y ko. Wa pagin sa'y tiil. Oh, ako ng ideya, ha? Doon na lang ta sa ospital. Tabagin niyo akong anak, doktor. Maluoy mo. Wala siya maglihok. Tabagin ninyo siya. Marla, anak. Marla, maluoy mo. Luwasan ninyo akong anak. Maluoy mo. Kalma lang mo din, kalma. Mag-ampo lang maluwas siya. Ganiharap mas lang tabang ni Marla. Kana kailangan bang gitabang may paglaom pa nga mabuhi ang imong anak. Mabalik ako sa Villa, Noy Maning. Magkuyog na lang tayo, Elsin. Unyaw sa manmaling, ikaw lang una din eh. Oo. Ako di bahala sa kong anak. Manginaot lang sa mi nga maluwas yun si Marla. Elsin, dali na. Dali. Sige, Noy. Tawag ka lang niya ako, ha? Kuno, sige, ngita po ni Marla, ha? Maluwas lang unta si Marla. Maluwas lang unta siya. Uy! Unang higayot nga. Kabati ko rin mo nga nangaghulo. Nabala ka rin kag maayo ni Gabriel, no? O, Elsin. Kaya kay dili mabala kasi mong isulti nga murag na sa kaugalingon si Gabriel. Ang nakapaybong yun ako. Kuno sa to yung gilubong sa punuan sa kahoy. Kana ang unahon tag-adto. Unsa? Kinahanglan nga tumaybawan kung noon sa ikilubong ni Gabriel sa kagawian. Kinsa nagtugod sa pasyente nga babae? Doktor, ako, Dok. Kumusta na akong anak? Angay ka magpasalamat nga naluwas pa gyud namo siya. Usa? Gamay na lang gyud ang kuwang, mamatay na siya. Pila naman siya kaadlaw nga way kaon-kaon. Ug way inom-inom og tubig. Ug nganong wa man siya kaon-kaon? May problema ba siya? Oo, doktor. May problema ang akong anak. Mao nga, wala na siya kinahimo kaon. Pero luwas man ka siya. Salamat lang. Hain ka rin ang akong anak. Lo, Hain, magyod ka ang kahoy nga imong gingon nga gikubkub ni Gabriel. time pa, ha? Time pa, ha? Kana. Muna kahoy, ha? Kini yung kahoy, ha? Dili mahitumong masayop ko. Maogyod ni. Tanaw na to kung ha itong napitan niya ilubong. Sige, kubkub. Kubkub kayo. Sige, kubkub. Oy. Man ginalubong din, hi. Oy. Wag yun. O siyang naman yung dapit. Kadaghanan ni mong gikubkub. Paspasi. Ana. Wag ito na kayan pa. Pero, Lo, dili mahitabong masayop ko sa kung nakita. Lo, klaro kayo nga may gikubkub siya o doon na siya gilubong inidapita. Maora gyud ka ni ang iyang gikubkub. Mao ni ang una niya gikubkub. Unya, mibalhin na sab siya. May balhin. Oh, Tunto ka man ka. May balhin man ka na siya nga nung nagdugay pa matang kubkub din niya. At ang pagkitao nun ang gikubkub niya nga yuta. sige, Lo. Gikan siya din, mibalhin siya dito sa kakahuyan sa ibabaw. Pagkahangkaw. Lihog na niya. Kahit sa siyon kung nasa na siya sunod magkabkab siya yuta. Tana! Marla, anak. Salamat ka na ni kamot kay gumabuhi. Salamat kayo. Marla, anak, miago ka. Salamat ka na batin ako imo ago. Nagpasabot ka. Nga
kinabuhi ka yun. Oh, uy. May kurog ba na siyang bayo? Doktor, tabang! Ako anak, may kumulsyon! Relax lang, sir. Okay nang imong anak. Ngano kalit siya may kurog, doktor? Nag-adjust pa ang iyang sistema sa fluid nga misod sa ilawas. Pero okay na siya. Pahibaw lang ang nurse kung mausap ang iyang pagkurog, ha ba? Salamat. Marla, anak, paningkamot ka mamaayo ka. Daghan pa tayong buhaton. Daghan pa kong ipangutanan mo. Lo, mao gyud ni. Gikan dito sa akong gibarugan, mao na ni ang kahoy nga giduli Gabriel sa milabay gabi eh. Basta ha, sigurado dyan ka nga mauna gini ha. Ay, mao na lagi ni. Natanawan niyo tao. Klaro kayo nga dunay kinubkuban. Unya, unsa mabay itong ipaabot. Ato na ning kauton, pagdali. Relax lang, good lo. Oy, ikaw no, excited yung kay ka. Sige na. Ako ning sugdang kubkob ha. Pas. Milihok na sab si Marla. Marla, anak. Nganong igo ka labing tutok na ko? Si Papa maning nini mo. Kumusta ng papati mo si Mulawas? Ha? Marla? Naon sa man siya? Mura magblanko ang mga mata. Marla, matod pa sa doktor nga okay ka na ko, no? Pero, dili ka pa na mahimo mo kaon. Pero, kung matangtan na imong dextrose, mahimo ka na mo kaon. Dextrose? Oo, gidextrose ka ka. Kay, hapit ka na ma-dehydrated. Gamay lang yun ang kuwang. Ug dili ka na matabang. Tungkol sa paggawa ni mo kaon, o paggawa inom-inom og tubig. Nahibaw kung nalipong ka pa. Pero matod sa doktor, usang ato sa 2 ka adlaw, mabalik ka na sa normal. Unsa ning dapita? Ospital. Niya ka sa ospital. Kami si Elgin si Lolo Paulo. May nagdaan mo din eh. Elgin? Paulo? Oo anak. Sige, pahuway lang muna. Ayaw po sa imong utok sa pag-una-una. Sige na. Marla? Pahuway na. Sige na. Sige na, anak. Anak? Tawag na ako ang doktor, ha? Kaya magpatawag siya kung magkamatkon ka nagbuot. Sige, di ako na. Salamat ka nagkamatkon nagbuot si Marla. Pero naon sa man siya. Mura bang nahibungo siya nga niya siya ng dapita? O murag wa siya magkailan ako. Nera ang plastic lo. Sige. Ulbutan na yun kung nung siya gilubong diha ni Gabriel. Lo. Niya na lo. Niya na ang gilubong ni Gabriel. Uy! Marisod? Uy siya. Busing ba gaway suod? Dili bo ang nga kung nga po nga bulubungan na kung wa pa na suod. Pero, tanaw ba yun lo? Nawa lagi sud, tanawa. Wato. Pero, papel sa chut. Sige, kwa. Usap ka ni papila? Hindi, kaya kung tanawon. Uy, hala. Naon sa ka lo? Bisiga mo na imong mata diha. Nakaila ko ni ding papila. Mauni ang kong giputos sa karang hunting. Uy, kung na, posible nga ang karang hunting ang kilupong ni Gabriel din eh. Posible. Pero, ang pangutana,
Punain naman ang karaang hunting. Nganong wala man din sa iyang gilubngan. Mao na ang kinahanglan nga itong maibawan. Pero, ngano kini naman ang putos ang naibilin din, he? Mausap ka na nga itong susi. Pero saon man? Huwag nita mahibaw kung hain ka ro si Gabriel. Nakita na ito si Marla. Ngayon nga makita sa nato si Gabriel. Kuan. Ilsin, gikulbaan ko. Lo, ako sablo, oy. Ikulbaan sa ko ini mga panghitabo karon. Murag tunay mga panghitabo nga wala na nato masupay. Laing pangutan. Nga nung nga may panimo si Marla nga itong nakitan. Oo, sasab na. Mubalik ta sa ospital. Atong susiyon kung naunsa na yun si Marla kung naluwas na ba siya. Salamat to. Nga nakalugar rin ka. Nakuyawan ko sa lihok ka sa akong anak. Nakuyawan ko. Marla, anak, niya ng doktor. Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.